Sa atong paglatagaw sa Surigao, ato pong nalaagan ning isa ka cold spring nga sumpay sa Ibuakan. Ginatawag nila ni og Suba Cold Spring. Grabe kabugnaw sa tubig diri ang mga kalaagan. Tungod kay tubod gyud ang source sa aning tubiga. Nya grabe pod kalandong ang area. Maong magtambay jud kag dugay diri ah. Sakto kayo ni kung namoy mga chikiti nga dala. Kay siguradong malingaw jud sila. Kay ang area medyo mabawra. Napoy mga cottages diri nga pwede ninyong irenta para kabutangan sa inyong mga gamit while nag-enjoy sa inyong ferry walk. Naaragya po ni nahimutang sa Kabakungan, Barubo, Surigao del Sur. Nga, unsa pa may inyong gihulat. Let's go! Even if you want to go alone.